Kaayamanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lovey. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Ikaw at Ako." Oh, tayo. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Lovey. Tinuod, Lovey? Uyab na ta? O, chikla. Ako na kang gisugot. Salamat, Lovey, ha? Abi nimo, lipay kay ko nga imong gidawat ang akong gugma. Tinuod ning akong nadungog nimo, Lovey, nga may uyab kang tumboy. O, ma. Oh, kinsay nanguyab og tumboy? Ay, may lain pa. Ay, kining anak nimo ay nanguyab og tumboy. Naunsa man taon ka, Lovey, oy. Kadaghang lalaki, tumboy man gyud himong giuyab. Unsaon man ako pa nga. Nagkasinabot namin chikla. Na, ambot lang nimong bataa ka. Basag din na lang ng anak nimo. Ang importante nga panggaon na siya siyang uyab nga tumboy. Asa man karon? Diya pa ko sa eskwelahan. Maguwat ko nimo diri sa gawas ha. Mangaon ta. Ah, sige. Mo-chat ra ko nimo. Okay. Bye. Bye-bye. Love you. Imo tong uyab, Lovey. Putanam ka. Ito lang gud ko. Si pangutana diha inotnot. Harti ha sa di mo eh. Tarang tanar gani ko. Ambot nimo. Naunsa man kang guba mo kinang naong nimo? Da, gisapot ko dito eh. Kinsa may imong gisaputan? Idool sa tong not-not nako. Gilabtan ka niya? Owa man hinuon. Maglagot mo ko kung magtanaw ng naong niya eh. Ano maglagot man kaniya? Dili lang gid ako matuyo. Mag-init akong ukon makakita ko niya. Mao ba? Ah, dali na. Magpabugnaw ta aron. Mawa ng kainit si mo. Kataghan pila ko assignment eh. Oh, uy. Ni-message si Chikla na ko. Love, tawagi ko bi. Unsa kay tuyo ini niya? Unsa may tuyo ni mo, love? Wa lang. Ganahan lang ko nga sa istorya ta. Ah, love, busy pa man kaayo ko, uy. Naa pa ko'y daghang buhaton nga assignment. Sus. Ayaw na lang we. Hello, love? Hello? Gipaw man hinuon niya. Pila naman rin kaadlaw nga. Wa na mo message si Chikla na ako. Ah, akong tawagan, bi. Manong nanawag man ka? Dili ka ganahan nga akong tawagan? Sa lagi tuyo nimo. Oh, gimingaw ra ko nimo. Ay kung sa ka. Busy ko. Love. Gichikla na ko. Nasukok tingali ni siya nga. Wala ko'y time niya. Hi, Lovey. Unsa naman si tuyo nimo? Suko. Ako ra kang giduol kay mura mo kag magulanon eh. Ano mo ka? Huna-huna ra na nimo oy. Malipayon ra ko. Kasabot ka? Malipayon ra ko. Naunsa day ka? Ano murag bugnaw naman kaayo ka nako? Nahuna ra nimo eh. Nagtuo ka nga wa ko makabantay? Nga nausab na ka nako? Kun, ingon ana na lang ta? Aw, mas maayo pa tingalig magbuwag na lang ta. Oh, ikaw. Musugot ka nga magbuwag ta? Okay ra man ko nga magbuwag ta. Sige, magbuwag ta. Oh. Ikaw mao nakigbuwag niya unya naghilak-hilak ka diha. Gisagitan lang ko sa hitabo, ma. Ay, pastilan baya. Ayaw paghilak. Uy, Labi. Kalimti tong tumboy ni mong uyab. Pangita og tinuod nga lalaki. Salamat in taon kay dili na makalit og sud sa kuha na si Chikla. Inanay na gid kong nakalimot niya. Unsa naman ka? Okay na ko, ma. Nakalimot ako ni Chikla. Ah, maayo hinuon. Kun mahimo, hunong na anang uyab-uyab oy. Pag-focus sa imong pag-eskwela. Mo naman hinuon ko gilaay. Nga wa ko'y ikalingawan, uy. Ay, husto. Akong chatan akong ate. Mangayo ko og ka-chat niya. Ay, salamat. Kini-reply na sa ate. Paabuta lang kay mo chat ra siya nimo. Ni-chat na siya nako. Sumsud ni, uy. Dili man na masabtan iyang name. Ako ko nang stalk, bi. Uy, hala. Sinutnot man yung gihatag ni ate. Oh, nanawag na siya. Bahala na. Ako na lang yung tubakon. Hello? Ay, salamat kay maging gitubag. Ngunit kami gihatag ni ate nako, eh. Miga mo ming ate nimo, Lovey. Wala ko sa inyo ha. Magunsa mo ka diri. Mamisita na mo. Imog yung gitinuod, no? Nga mamisita ka nako dinhi. Ayaw, lungod ka suko na ko. Unsa may imong tuyo nako? Musulti na ko nimo sa hati ng Lovey ha. Kuan, dugay na ko nagagusto nimo. I love you. Maglisod ako duol nimo kay malita ang gud ko. Ug nisamot na gyud nga di ko makastorya nimo kay may uyab mo kang tumboy. Ayaw na siya gisgot eh. Kay buwag na mi. Nalipay sa bita ko pakahibaw nga buwag na mo. Basil pa ning higayon na, maluoy ka na nako. Not-not. Hapit naman kada adlaw sinutnot dinis ato, nak. Wa pa gyud na nimo sugta. Wa pa maoy. Ako hinuon, wa ko'y supa kun kanang nutnot ang imong mauyab kay sa ako biyang tanaw buutan man ang bataa. Mao nga okay ra gyud ko kung magkauyab mo. Pa. Hinuon sa man ko eh. Mingaw naman hinuon ko ni Nutnut. Ay, nahigugma na ka ako niya. Lavi, dugay-dugay ni mo yung nanguyab ni mo. Ang todron, wa pa gyud ka maluoy nako. Ang tinuod-not, Sa una maglagot gyud ko nimo. Magsurok akong dugo nga magtan-aw nimo. Pero sa dihang nagkaila ta og maayo, naluoy naman hinuon ko nimo. Og gaan na sad kayo nga akong buot nimo. Gani, mingawan na sad ko nimo. Tinuod? O lagi. Kung mao na, uyab na ta. Oy, not not. Ako na kang gisugot. Salamat, Lovey. I love you. I love you too, not not. Hawakan. Dili gyud matag-an ang panahon nga ang tawo nga imong gikalagutan mahimo ra din nimong hinigugma. Wa sad ko magmahay nga akong gisugot si Notnot kay pinangga man kayo ko niya. Sa pagkakaron, mag 2 years na mi og nagpabilin paghihapon ang iyang pagpangga nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Lovey nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit kadagolahan, Ikaw at Ako. Ikaw at ako. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Zixin, 26 anyos, taga Danao City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagpanganak ug hangtod karon nga human ako og panganak nga doon na pa ko'y mga gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ma, mamurag mga anak na manggitingali ko, ma. Ah, sakit na gyud. Magwawa. Ganina, tagdugay pang interval, pero karon tagdugol naman. Ah, mao na gyud na. Kadugay basad aning Ivan. Imo naman kang gitahugan. Masik madugay pa to kay traffic, ma. Mato na lang ta sa lying in clinic. Kay murag kaanak ko naman gid ko mao. Ah, nala, sige, sige. Unya ang imong mga gamit. Giandam na to na ako daan, ma. Tanan na. O, tana. Oh, Ah, o ngano? hala, ma. Ngano ka? Unsa to? May mibusrak lagi nga tubig nga init-init gikan sa akong puwerta. Ginoo ko. Uy, Justin, gipangagian ka nagtubig. Ginoo ko. Tubig ang imong pangagi. Mga anak ka na. Ha? Tana din sa Oy. lying in clinic, ma. Tana, Masik tana. magawas na ang bata. Tana. Uy, nagsige naman nig-agas ning imong panubigan. Kusog naman kaayo. Unya, 3 cm ka na. Unya, mama. Butangan ti ka og prime rose oil. Prime rose oil? Ay, bisag unsa pa nang imong ibutang, ma'am, sugot ra ko. Basta safe lang mi sa among baby. Unsa man kuno tong gibutang sa midwife nimo? Oil man kuno to, ma. Prime rose oil kuno. Balag unsa na to, eh, basta makaanak lang kung normal. O unya unsa may gibati nimo ha? Sakit na jud kay ma. Murag kumuton akong tiyan inig busog ug murag ah, unsa na masab to, ma? May murag tubig na sab. Ay hala, basig bata nimo sunod ana. Atem sa, atem sa. Hay na ba tong midwife? Gibiyaan man lang kang nagbati. Nagliking na gyud ka. Wa mada sa prime rose. Kusog gyud ang imong panubigan. Delikado naman ni ma'am. Mag side lying ta nga mag labor. Ah? Takilid. Ay, sakit eh. Magtakilit kong mga anak. Nak, ayan ang pagsigig reklamo diha. Patuon na lang gud sa midwife. Oo. Agay! Ah, na, nakatagilid na ko, ma. Ah, ma, may murag tubig lagi ni gawas akong ilong, ma. Ginoo ko, dugo, gisunggo ka, Jisin. Human sa 5 ka oras na akong labor sa lying-in clinic, nakaanak gid ko. Wa ko hatag og explanation sa midwife nga nagpaanak na ako kung nganong nagbleeding ang akong ilong samtang nanganak ko. Ang duha gyud nako ka ilong. Unya. Ha? May dugo naman sa bang imong ilong? Ngano man ni, uy? Human na man ako panganak. Nia pa man gihapon ning pagsigig dugo sa akong ilong. Balik ka ta sa midwife aron nga ma-check up ka. Sakit pa taon kaning akong tahi, uy, Ivan. Oh. Unya na lang kung makatarong na kog lakaw. Ha? Magsunggo pagyapon ka? Mao na, ma. Magdugo pa man gihapon usahay ang akong ilong, uy. Uy, 1 ka semana naman sukad sa imong pagpanganak. Di ba? Nganong naa pa man katahon ka, ana? Nananoy, pa-check up ta na. Hinan bitaw na ko siya, ma. Nga mamalik Miss Midwife. Sakit pa man atong akong tahi, be. Ya karon unsa naman say katarungan nimo? Kuan na pod. Ang akong kuan. Unsa? Kanang Unsan ko, ana, uy? Pamilya magsulting, Ivan, ma, uy, mauwaw ko. Ay, kahanggaw. Hanggaw makang anaka ka. Maawaw ka nako nga imo kong inahan, nga sukad sa gamay pa kang bata, ako'y nag-atiman nimo. Sige na lang, eh. Kuan, kanang, ang unod nga mitubos kong sampot ba? Sakit man gud. Ha? Gibot-bot ka, Zishin. Sukad pa man ni atong pagmabdos, ma. Dito ni mitubo, pero nahuman na lang ko panganak, nga man gihapon. Unsa? Aw, samot nga magpa-check up ka gud og Doktor Jason. Gisultihan di kang mama pa. Ayaw na lang pag-uwaw-uwaw. Ni ako kay basin may ikatabang ko sa pagpa-check up nimo. Ay, Oo, ngano man ka, ha? Kalit mo ko kalipong pa. Uy, unsa? Magsige ko lipong-lipong karon ug magdugo paghihapon ang akong ilong. Ug ang murag unod sa akong anus naa paghihapon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pag labor na ako, tubig man ang akong pangagi. Apan nganong nagsunggo man ko before ug after ko manganak? Hangtod karon magsige paghapon kog sunggo. Ngano man ni? Ikaduhang pangutana, pagpanganak nako, gipa-side lying ko sa midwife. Og mao to, nagsunggo ko. Karon na manggod ko kadungog anang patakiliron ta manganak. Mao kato'y nakasunggo nako. Ikatulong pangutana, magpanlipong ra ba ko ron? Sa sige ko kahanig pagsunggo, maong na-anemic nako. Unsa may akong buhaton aron mahunong na ning akong pagsunggo? Ikaupat og katapusan, pagmabdos na ako, may murag unod nga mitubo sa akong anus. Sakit baya? Nagtuo ko, dinalang ni sa akong pagmabdos. Apan nanganak naman lang ko, naa pa man gihapon. Unsa man di ay ni? Unsay pawaan ni? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Zayshin. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, nanan sa ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, o diri ba sa mong sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu. City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga fears, ang kahadlok, are nothing more than a state of mind. So it is just a state of mind, no? So mao lagi nang pareha man gyud mga the number one risk nga ning kinabuhi is when you will not take risk. Pwede mo kuan puta. Musuway-suway gud puta, no? Dili lagi ah. Kung dili, next kani sunod gud. Dili man na ingog ang tanan nimong gusto sa imong kinabuhi mura bag kanang magic nga mahatag dayon sa imo, no? So puros nilisod ang atong gisaguba nga ning kinabuhi, walay sayon na bisag pagpunit og sinsiyo sa sawg, posible pa mubikil imong hawak. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Zishen, no? 26 years old, taga Danao City. Bago ra mi diha sa Danao City, naghatag mig relief goods sa mga biktim sa typhoon, no? Naglecture mga ko diha sa City Hall sa Danao. Hanggang tong audience, regarding nyo diha, no? Ay, pangsuwat na nila. Ako lang ning basahon ninyo mga ngalan, no? Naglecture ko diha about mental health, anxiety, depression, mga yan ana, no? So, mayang pagpaminaw sa mga taga Bilong-Bilong, Danao City, mga Mata family. Si Anot, si Gina o si Kylie, Miles Gonzalez, Precious Ang, mga Navarro family, Joy Vince o si Jelica, Lavador, Giselle, Lovely Austria, Erlinda Villanueva, Mary Jean Montalban, Eileen og Binancio Lumanas, og si Marina Bantilis diya sa Danao City, no? Nindot ba kanyang tinapanan ninyong tulingan dana? Oo. Oh, mga taga Compostela, ha? Oh, kaning kinsa pa ba akong i-greet na mga taga kini diay, mga taga Matalom, Leyte, no? Palit mi dito furniture sa ila ka Bain Jones Furniture. Regards to Rene Pilaton, tukayo na ko ni Rene Pilaton. Juber Escuadro, ya sa Barangay Saragusa, Sitio Dumag, Matalom, Leyte. Mga taga Inupakan, no? Og mga Rubli og Didasi family ug mga Biloso family diya sa Kalawisan, Lapu-Lapu City. Alright, so going back to our sender, si Jason, no? Punto Medical. O nang pangutana, paglibo nako, tubig man ang akong pangagi. Apan nganong nagsunggo man ko before or after ko manganak? Hangtod karon nagsigi ko og sunggo. Ngano man kaha ni? Posible nag pre-eclampsia or eclampsia ka, JC, no? Usahay man gud kung mo premature rupture of bag of water o nagitawag na mo sa among pagtuon sa ubigay ni sa una og dry labor. O usa sa mga komplikasyon sa mga nak kung mutaas ang blood pressure. Unsa may mahitabo kung mutaas ang atong blood pressure? Pili lang ang mga anak, no? Anybody nga mataas ang blood pressure, there is a possibility nga mo rupture ang mga small blood vessels. So mao na nga magdugo somewhere, no? May gini kay sunggo, no? Kuyaw kay ari sa brain dapit, no? Kay tulo mo ka klase ning atong blood vessels, no? Kining artery mo ni muda sa oxygenated blood sa different parts of the body. Kining veins mo ni muda sa balik dugo balik sa kasing-kasing, unya kini mga capillaries gagmay ni siya nga maoy nagdugtong sa mga arteries ug veins. So any increase in pressure, binagtaas ng kaayo, posible ni siyang mubuto o naay trauma baron. Mao na siya. So expected na siya nga mausas pro complication sa kung nang buntis lagi, gitawag nato og eclampsia or pre-eclampsia, no? Ikaduhang pangutana. Pagpanganak nako, gipa side lying, sa ni? Gipa side lying ko sa midwife ug mao to nagsunggo ko. Karon raman gud ko kadungog nga patakaliron ta manganak. Mao ka to'y nakasunggo nako? Ah, I don't think so, no? Depende man gud po na sa presentation. Kung normal ra cephalic presentation, mao nang naay mga pamaagi ang mga midwives or mga OB-GYN positioning. Pero kung breech presentation or footling, nga mga abnormal nga mga presentations, naa nay mga pamaagi nga medyo dili kaayo lisod ang pagpagawa sa bata. In fact, kung mga abnormal presentation, dili cephalic, ang suggestion ani sa attending doctor kung naa man gani OB-GYN diha, cesarean section. So, but I don't think so nga mao to'y nakapasunggo nimo. Kay Expert man ning mga midwives, ha? Mga mao ni sila gitrain po ni sila. Dili ni sila mga medical doctor, but they have been trained sa pag-assess sa mga yun aning mga anak, no? Ngani sa mga rural area na mga ni ng mga hilot, no? Dili mga ni sila nag-eskwela og midwifery, nursing or doktor, pero expert ni sila mo assess ara nga mogawas ang bata. So kuhaan na sa mga nga mo to'y nakapasunggo nimo. Katulong pangutana, magpanglipong ra ko ron sa sige ko ka ning pagsunggo. Ay, you need to put some one kining pack, ha, para ma-preach. Para na po nag sa may nasunggo ka ng mga boxer, ha? Kita ka ng mga boxer usay magdugo ng ilong, eh, masumbagan imong naong magdugo, no? Anybody masukmagan sa naong, magdugo ang ilong. Eh, magdugo dia dagang mga blood vessels dan dapita. Ibutang nga nag pack nga mo inom siguro ka og kanang makapahunong sa pag kuan sa dugo na natay mga tambal ni ana, may mga bandage nga isuksok diha para ma-press ang mga blood vessel nga naputol nga muundang ang dugo, no? Okay, asa ra tong inyo sa Danao City, no? Dool diha sa Danao Provincial Hospital og usa ka ENT. ENT. Na Danao dot kani yung hospital diha. I-improve naman yung mga facilities sa atong mga provincial hospital ni Governor Baricuatro. So na I'm sure ENT diha nga nagpractice diha sa Danao Provincial Hospital. Ipatanaw na imong ilong, ha? Kay magtagna-tagna lang ko. Isod kayo ko kakita, no? Sunod nga pangutana, pag nabdos nako, may murag unod nga nitubo sa akong inos. Sakit baya? Nagtuo ko dinala lang ni sa akong pagmabdos. Apan nanganak naman lang ko, naa pa man gihapon. Unsa man di ay ni, unsay pawala ani? Nagtuo ko nga kanang unod ding tubo sa imong inos is hemorrhoid, no? Duha man ka klaseng hemorrhoid na internal ug external. Murag cauliflower ni siya, makakuan ni siya na ay constipation, ay naane panganak, mga kuan ni siya posibleng mahitabo, no? Naatay mga tambal ani nga mainom sa akong pagpractice sa una sa general, nag-agi ba ako general practice before ko nimong psychiatrist, binuruton man siya nga na to tambala. Naanay mga binago karon, ipahid lang. Nga akong i-suggest nga you sit down, lukewarm water magabi kay ma-improve ni circulation, makatabang ni siya kanang maagwanta lang pod sa palanggana, ha, magabi nya limpyuhan gyud pod nimo, ha. Nya wa na gyud ko mo kay lagi na akong orientation kay medical doctor man lagi, patanaw og usa ka eksperto nga gastroenterologist, no, or usa ka surgeon. Oh, treatment aning hemorrhoid is surgery man, ha. Ang uban, ha, ang uban madarag ingon aning remedyo nga lukewarm water, inom og tambal, pangpakupos, no? Okay, so ninaw ta kasabot ka sa akong speaker nimo, Jason, diha sa Danao City. Kumusta naman mo diha? Ug nga mga diha sa Sugod, ay no, duorom ng Sugod sa Danao, Dr. Edwin Mingito. Ug si Mike Junior, Edwin Junior, musta na imong bata? Nandako na. Ang mga taga Sugod, mga taga Katmon, musta naman ako mga kaila da, pero tungod sa kadaghan din ako may numdum. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw sa atong mga RMN program. Taas kita greeting din sa atong lugar. Inyong mga legal mga problema, Tony Ellen Batan, anda magtaga na matambal. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Raman. Daghang salamat ug maayong adlaw.